Uy! Si Pabloy mo na nagbalabala diha oh. Matay. Akong duulon be. Uy Pabloy! Uy! Wala kay ayo. Ano man? Anong nilapas mong ka sa kong yuta? Say nilapas nga ako aman ni dire. Ta kaning bondiri oh. Mao niya tong bondiri oh, diri nga linya. Anong nilapas mong ka? Kapataka-taka ram ka yaw-yaw da miloy. Pataka-taka na ang muhon diri oh, diri ba diri. Mali siguro pagkasurbihan na. Nisulod jud ka sa kong yuta. Klaro ning bondiri oh. Sos, nyag ilubong tayo ang kanarong yuta diha. Ah, di dyan magsilbi Pabloy. Magkita dito sa barangay. Huh! Ako'y hadlokon magkitag barangay. Taysa. Matay barangay. Matay di niya masilbi. Unhan ako si Miloy. Ireklamo na ako siya dito kang kapitan. Ay, hindi sakto kina si kapitan. Uy, Kap? Kap? Hoy! Kinsa ka ron? Uy, Kap? May buntag ya, Kap? May buntag! Unsay ato? Kining Kap, maayo kay naa ka. Kining, dire nagikan si Miloy. Wala pa. Ano day? Sakto, Kap. Akong ireklamo si Miloy, Kap. Gisulong ko dito, Kap. Samtang nagpala ko sa kunyuta. Giharas ko, Kap. Iya daw kuno kong patyon. Tabangi ko, Kap. Ho! Uy. Sakto. Karon kang pabluya ka. Kay naanak ko sa barangay. Uy. Kinsa man na diha ah? Piskot. Una-una pas Pabloy. Karon ka. Malagi, Kap. Kap. Hoy! Si ato! Luya ka. Gireklamo, teka. Imo kong gisulong dito ganiha. Wa ako kahuman sa akong trabaho. Kiri, gireklamo tikang kapitan. Hoy! Miloy! Kramo ka! Ay, kabuang nimo. Ikaw pa nireklamo. Ikaw may lapas kong yuta. Tanawa, Kap. Saksi kasi yung gibuhat, Kap. Iyahalagi kong patyon, Kap. Wala kay ayo. Busilon. Kap. Kasa! Kasa! Wala mo! Kasa! Kuwas na Pabloy. Ay tago ng kapitan. Ayaw! Ako'y labot! Ayaw! Timir. Ayaw! Ako'y labot! Ayaw! Ano ka rin, Ako'y labot! Okay. Ako'y labot! Ayaw! Sige. Tuka. Wala ko labot. Hindi man nagyapon ng kalitok ng kapitan. Ikaw nag-ingon, Miloy, ha? Tukon mo ni kapitanan, eh. Ayaw sa niya. Atay, gituok yun sa buwang mo. Huwag ko pasalabot na. Dadagan ko. Isko. Kap. Miloy, ikaw nagsuguan, eh. Wa ko labot, eh. Run.